Guys, madong adlaw na tang tanan. Manguan sa ko, mansadlayan sa ko dari uguan kanang nay mangmasad sa ko. Aghang unang customer si Antay Duterte kaya nga piang-piang man taon ni jang likod oy. Uy, buko lagi mo likod nga naman ni. Ang banjos guys kani. Picascent oil. Buko lagi mo likod nga naman na. Piang man ni duso na makani mo bekeg kagwangak. Magmasad sa ako guys kay kuan man ron Domingo. Ting masad sunod sa gikan sa o. Gikan sa o ni. Kuya ko magmasad guys kay gikas o padung lapa-lapa. Kalau mo ko kamao, eskwela ni oy. Eskwela ni sa kaadlaw. Pangkuan ni guys, pangtiwasin. Ano kapila ko mata di na kabuka. Pangtiwasin ni guys, tiwasin. Ba? Agi jangi kuan guys, kanang nabitaw ko'y buha, nabitaw ko'y batiin na dya. Kuan mo, isang buhat na mo pa yung buhat na ninja. Bitahin mo pa batiin. Nga na, pagdanggan. Napi, magang mata ka guys. Bitahin mo pa batiin. Isa. Ito guys, mag-massage ko kay bas-bas naman eh, grabe panuhot ni mo, tijara. Ano? Ano yung panuhot? Minsan man ah, magdasaklisat. Yan na, si Jai. Isunod ni si Jai. Inighilot ni mo. Hapitan mo, alam mo. Hapitan mo na. Edito naman na. Yan na guys, inig ka ng hilot bitaw. Minus tagkasing. Aras pagpalaban sa siko. Subadan na natin ka ng mga kuwan sa kuan. Kanang na backbone. Subadan na natin. Sabi ito mga bekeg-bekeg. Subayan na natin si Zakay na. Nanagsak na ng mga dautang hangin. Parang mga layas sa sila. Buko lagi ni tingnan. Kuya ang customer yung bukol maglikod. Ano sa ba ni? Tining ko ano si Zatin. Tining ka ng batok na sa tubangan. Nakaagbuan. Oy, ano man na? Bukol man na. Ako ay be? Rako, Juji dyan. Nilang hanti oh. Di ba di ka kaabot? Di ka kaabot? Ito ko na kaya. Nilamhan oh. Kuya, ang customer niya, kaya nilamhan na isang kuwali ko na. Ha? Yung bukol dyan. Wala, tinibukol dyan di. Di dyan normal. Ito, hindi na sila. Kasi. Wala na, panuhot natin. Iutot na. Utot na lang yung ibang biloy. Sinto at siguro kita. Wala. Ngunit eh. Gusto dyan mo tanaw guys. Nga na nilamhan. So nilamhan dyan isang likod tanawa. Ini na nilamhan si dyan na tanawa. Na guys, bukol si dyan. Bukol si dyan kanina. Bukol ni. Kanina. Kanina part o kung bagon sa nina. Bukol si dyan. This is a normal te. Na tanawa. Pero this is a steady. Kanang kuan si dyan na murag-mug ka nang naikuan-kuan. Na. Ano guys. Kaya Picasso man, may bukol rin na normal man. Diri tanawa. Ipantay tas pikas. Na, adjaw. Na, tanawa. Makuha ni mo, ma-feel ni mo. Di, man. Tiyaw. Hindi mo siya sakit. Na dyan siya na. Na, tanawa. Kuna ka, kuna mo be. Kasi sa picturean guys, kung matanaw sa tiging-ging. Sa likod. Kita picturean. Monica to yung gingan das tanga gino. Na, kanina. Na, tanawa. Mahiilhan magadimuti, tadli te. Na, kanina. Kini bukol dyan eh, kani. Lahi sa diri, tayo, diri. Nawa. Kanina. Yan, siya pakitingan mo. Bawa, tanawa na. Bukol sa siya, ano naman na ha? Natsuti Lingan sa siya, tinos likod ni mo. Sa manay, basik nakay kuan, nakay-gilabang na yung kuan, na yung mga pawir. Basik na binilin sa imong apuhan dan eh. Kasi mandres na, kuan na, dislocate. Tingin yung biat na yung uli. Oh. Sakit pwede. Sa may kuan mo. Pero ha? Sabi na yun ra kanay nga na ug sa kuan pa ni tambok ra si Ja. Tambok ra si Ja guys. Naguyang na siya mamatay na. Ano oy? Bilang to ka. Okay na. Okay na yung pamatay. Ay, salamat.
Grabe ga. Majo gari kay nami banjo sing gari guys. Sana dapat tangkugi. Grabe guys na kunoy tangkugi sa naul. Sa gusto mong pa-massage diha, massage gud ko na. Nawa na magang kor. Pre andam lamay do ko galing nga basta kay na mga dislocate nang di mga Inang na nay tangkugi pila 5. 45 pesos. Sa grabe at 10 pila man ni 12. 12 benching ko sa huy. Ana ra lang. Dana. Kuya wo ni ang customer guys. First customer. Natali palitong mani kay nagama man mig mani, amani palitong mani kuwag mani dai ka do ka buok. Guys, ya guys, mo ipalitong mani. Kuya wag hangga customer 12 pesos may. Dua ka buok. Sa mga gusto magpa-massage diha, mo massage sa dito ko pro likod ra di ko full body. Likod ra na bitate, pamate. Wag ko an panhot. Inga naman kung lain ang pamati ng lawas kanina hindi diha pa piso. Hindi na yan. Dini, inga na. Taas yung dugo. Taas yung dugo. Ay, bauday yung sumuli panghapon mani mo ng mani. Dara guys, mani na laman. Ang ipalit ang mani amang kuan. Ang kita. Dara guys. Palit og mani ang kita guys. So, yan naghang unang customer na massage. Nabintaha ijang pamati. Pinadyo bukol sa likod. Bawo na sa ijang likod. Pa-check up na ti. Mag-utan ko karon guys og puso sa saging. Haning gisahon. May mga panihapon ron. Hamre mo sa nilas te. Where's your slipper? Nadato. Pasa ko anday planggana day ka. Di na planggana day. Dali di mo sa gabre. Ha? Ako karon ako sa mga hotel. Hamre mo sa nilas pag sanlas. Adi kumali sila. Mo na diha. Hamre mo slipper. Mau man na may luto sa una ma. Ma. Ang bagay ako na to. Wala to ibutang kilid. Wala ka na pud ka. Aga ning birthday girl eh. Kasi nga ni Ramag kuhas puso sa saging kanina. Ito kami sa jang pagamjan jud. Wait, dakit ba? Liakim, gabi na diha na sa laban na. Okay. Ano guys, morning utan ng ron. Mag-isa ko dani, dabutang sardinas. So duha ni ka buok guys ang hanglutoon kanina. Duha ka puso. Duha ka puso saging. Ano mo panihapon ron, dabutang sardinas, spikes na kaago. No. Okay kayo. Ngani ra ko guys pakpak. Nah, pakpak ko na. Kapag hiwaon sa kwaon natin si Ja. O, di ba? Di kayo. Nera. Mana si Ja? Hilo na. O, di ba? Snow. Muna yung kuan ron. Muna yung gisalan ron guys. Kani puso saging. So, dala guys. Hilo naman yung atang puso. Ano yung siyang tabtaron. Kataron na sila guys, kaya rin mag-isa na ni. Butangan na to og sardines. Sardinas mo yatang i-kuha na rin guys sa gul. Pakwasang ba? Tinahan. Ako na kay-arrange na to yung mga gamit kimikaw. Kung kimikaw. Pati la kuya, ina-ipa-arrange na ilang mga gamit kaya umakwasiyan na. Nga na sila guys, agpurma ni dyan na. Adaaro na si dyan, hagawaan, slicean o pino. Magmayan sa slice, ulit pa ta mga tekan inikaon. Samot sa ni kalami guys, kanay sardinas. Dangas na ngagi kay, das na ngagi, nagisambi nga ni umay sardinas. Ano ra, naipuso ra. Pero dahil ko anto, nagprito pa may isda na itong ito. What? Ken? Nga na rin siya kasi naghamanda na ito nito ko ano, tagok. Masuwa na rin guys kaya kung puso saging. Sige, pamuso po mga saging, kaluyan ng taon. Sige, may naghang puso, das inzo, gisahan inzo, lami na gisahan. Adubuhon, nga na. Ano yung napagtantad guys. Ang gano'ng kinsi. Pero tataran siya kaya arong suwa-suwa na tagtarang. Man, naon. Ata?
Kaya good. Lami ka rin pa na sa kuanan, kanang bula-bulahon. Tangan o ka na nga ay harina. Bula-bulahan. Ano na, bula-bula ka yan eh. Butang ganit eh. Harinaan. Hurot na lang magatang harina. Mas magbula-bula mi guys, nahurot magamang harina. Huwag ka ng kuya. Nahurot magamang harina guys. So, may ibula-bula. So, sunod na. Kuha na may gani, maggama na may bula-bula sunod. Kaluyan. Daghan na pa'y puso ba? Magpait-pait ka ni guys. Hindi mo guys no. Halipay na tagplato. Luto tayo. Ay guys. Ano nilami na rin sudaan. Puso. Sunod na maganas. Tapos na mag-isa pag ganas. Tanga na tag gula tag lain-lain nga gulay. Yes no. Fights ka ado. Ay pa nang ubod. Mayroon ba dyan ubod suluban? Ano guys, kanang ubod dito sa butong kawadyan. Kami nasda tunuan. Mabuto ba? Huwag may naguli at mangubod ka. Haling nga nila ka adyo. School bang ka? Gauna ho. Hindi ko man mo ka. Unang uli mi. Dara guys, nahumanag. Ad-ad na ang puso. So ahan na si Zang. Akuhaan o nay tagak. So, pamaagi na rin niya guys, sa pagkuhas tagak, nga naan nato siya o tinidor kani. Naan nato siya, tujug-tujug ka na siya. Tujug-tujug ka na siya nato guys. Pero mas lami gani dari, agamit ka ng kud. Kung sa, kanang tagkog bitaw. Kuhaan na lubi. Silihig, na tagkog. Tagkog sa lubi. Lami na. Muna siya ag tagak. Yan, di na siya apilan kay, muna siya pait. Ngani kung mas luman na. Tama. Ganyan pa may itasan guys. Tapos, kusina, mga hinugasan. Diyan guys, ito nga. Dali na di ay ma. Mansay buhatan sa saging. Ikaw, budget ka. Budget kami. Na, budget ka. Pag ni. Ana, tujok siya guys, kaya matangtang ang tagag. Ano siya tagag guys, na muna siya maghatag og pait og diya tarangon. Muna siya tanggalon na to para mawa ang kapait. Kimi no? Okay na bi. Ito na siyang buburan o kasin guys, kaya aron kuan. Abito asin na. Kami naklit eh. Siyang butangan o kasin guys. Ako pa'y butang. Buburan na ito para mawa na isahang apod. Apod maningan eh. Okay. Kaya siyang halu-haluin. Patatauraning atang puso para kasuhok ng isang para diyan na ayo kay tagak ra ba dinis kuan tagak ra ba dinis kamot guys kanina Di na hangin na una ko rete. tagak dinis sa kuning jagat ang kamot sagbilaman kay lami man pod no worth it Ako rin butang asin ingan dama. sakto na so maghiwa sa ko kuan kanang magkuan sa ko panakat guys sibuyas. Magkuhan sa ko panakot kaya sibuyas, ahos. Marami panakot na niya, sibuyas, ahos. Hi guys, si Mama nagpuso, nag-utang dara. Guwapa. Charis. Yayang puso. Kama ko mas kimi guys, mapalanay na ho. Na, nas puso. Puso ng, Nang, kama na day, puso ng, kama na kimi. puso. Puso sa, Saging. Kabaw na po guys. puso sa saging. Yes, Puso. no. Yeah.
Pusos iring. Lisod po puso sa kabaw. Lami na po ang mga panghapon, guys. Oh. Kay ginisang puso with sardines. Mali ang mga sagol rin, guys. Sardines. Kani? Ayaw na. Kaya tayo ng pagsabaw-sabaw. Mali ang mga sagol rin. Sardines. Wow, mama na. Mali ang mga partner din sa amang puso saging. Sumuhiwa sa ko na rin. Mali ang panakatron, guys. Ahos o sibuyas na. So, dara guys. Kamutan pa na si Ja. Kamutan na si Ja nato. Kaya mawa ni Jahang pait. Badan natin ni Jahang duga. Pagkaman na ni hugasan dyan pa ni si Ja. Masuga na ron kaning agas sa gamang repo guys. Ginahan og agas kay sige magbunak dari sa mga. Puno kanunay ang mga sidlanan. Wala po yagas. Oh. Ato na pagkasapa mag sige upuan. Laba. Yes no. Ana lang na. Kimi. Kinanglan nga na sa guys. Pagawasan natin Jahang dega kan na isang dega na. Gawas na isang dega. Rong. Di siya kuan. Siya lainan ka lang ba? Waga. Lami siya kanon. Pagawasan natin ni Jang dega. Wala. Mama na, magluto-luto sa una ma. Way inga na. Ba? Naiduka. Isa dari. Dahil man na natin ang hugasan. Kumutan na po natin ang mawan ni Jahang kuan. Apa. So, hindi siya apa kanon guys ba? Huwag mo po So, di maganda kamutan guys. Sa kuanan apa. No, okay. So, dara guys. Hugasan sa nila si Ja. Gisa na ko. Dala puso. Hana na siya hugasan. Karon din siya apa kanon. Dapat dagatang sardinas. Muna yung isa kulron. Sardines. Kaya init ako na sa mga paha. Okay. Luto na ko sa hang alutoon karon para sa mga panihapon. Lami ka adyo. Para sa mga panihapon guys. Belongs to you. Dito ba? Dito guys. Mata ng butangan o mantika ang gatong haha, cute. Puputang na jug mantika o di Yes, putang butangan dyan na si Jag mantika guys. Kay mo manay atang igisa, atang iluto sa atang panakot. Yes no. Kaya po lang yung mantika. Diyan, igisa na ko guys sa akong panakot. Kaling ahos o sibuyas. Balik na. Matik ko eh. Diba? Magkadali guys. Sumot. Tingnan niyo putang na. Uda. Lagay sa kapel. Ahos o sibuyas. Sigisa na. Karong humot na nga kang tuon ba? Pagisa time sa tang mga panakot. Dito. Ipa. Mal. So ano na ilunod guys? Mag-ato Puso sa saging. Mag-ato naglumawa pa ang classmate. Na. Abot na siya. Magduwa namin. Okay. So halo-halo na po siya guys. Karong mahalo ni atong puso ng saging. Kaya sa kita guys o banana flower. Ha? Mau ba ni? Banana blossom. Bawang pa ni guys. Sakay puso saging. Banana heart. Halo-halo na to guys. Kaya aroma. Halo-halo ang ating niluto. Okay. Lata na siyang takuban. Pero maluto gajud. Yes no. Isa pa ganyan takuban. Wala saba. Tangan taga may puyo. Tangan sa taga may puyo guys. May saba. Diyan natin ilunod ni Kuan. Kanang na ay sardinas, tataod.
O takloban lagi, ma'am. Way saba. Senja. Mungkin sa di ka ba ingana. Tugan mo, ingana. Ingana. Sabi? Mungkin sa di ka ba ingana. Atong tugluan, ingana. Ingana. Hands up as a bear. Hands up as a bear. And you, what is what you do? Hands up as a bear. Hands up as a bear. Failed you. I'm not going to put you. What you do? Hands up as a bear. Humot guys. Meron humot siya. Humot ka Sayo ayo. sa kuma. Bakit you? Hands up at the back. Better hands up at the back. And you, I'm looking at the man and you. Back at you. Hands up at the back. Kinsa di ka ba ingana atong tugluan na hands up. So, di na guys, sagahang giloto nga puso. Ibutangan og sardinas. So, ano ko ka? Video noon kana busy mas kimik-kimik TikTok sa ang cellphone. Na, tanawa lagi. So, di na guys, sagamang agahang giloto nga ginisang puso nga with sardinas kasi guys, kami na siya. Mga na meron tataod. Humot kaayo. Humot kaayo siya guys. Hapon na meron. Guys, manihapon tanin jod. Yan na luto na kamang sudan nga puso with sardinas. Ja si Kimi kay nagpalahi man si Ja. Gusto si Jag sardinas ra kuno nahala. Kanhan man jag sardinas lanlan. Yummy. So manihapon tanin jod guys. Kuyas, dali na mo. Hapon na ta. Hapon ta guys. Bebe. Hapon ta everyone. Kaya kumanda ni, mag-juice kami. Kasi Papa Gabriel, mag-popcorn. Nag-ako mag-pangkunari juice. So, amang mga nagamang popcorn guys, gabi kaya arong ikaw alas 4 kadlawon, gusto na po siya. Kung pa'y lamiog ka nang naay, mo pa'y pagluto, kapuston largo. Kuan man mo. Daot man siya kapuston, init pa. Paglawon dyan. So nga, tanin Jo. Nihapon tanin Jo tanan. Amang tundan. Minindaghan tagtanam guys, kayo makalibrita. Ma, ug na lagi ito na puyo sa bukid doon, makakaon tagdaghan. Ganda? Nga ito na puyo sa bukid, makakaon ta. Kalibrita ka. May damang utang ng bukid. Ito. Dahil sa syudad, kaya puro sa syudad, palitan matanan. Naslapod. Pamunggay. Tayo pa siya. Bukid doon, madaghan kapitan mo. Sugad, palitan Manila. Kena ada sardinas lah. Udah. So guys, na-post like ko sa Facebook nga. Kung sa tayo magpahatod ugman ni, kaya maghatod mi, kanang ama bitaw siya ipambilin sa mga kuan, sa datindahan, magbilin mi yun siya. Kumaran siya pakapinan, daw napagilan siya. Papinan pala kuan. Ako, siya 5.20, no? 5.20. Ma, nakakatutuan magbaklay ma. Nakakatutuan magbaklay. Baklay ka? Pagod eskwelahan, padungan eh. Pao, daog sa bag. Kenapa perlu kaki capu? Ang bangga yung bata, magbaklay lang. Di orang ilah. Hindi nga po ilayo.
Dali na, buka na. Mesa ni mo. Iaw. Kuya, mas kuya kanina kasi nag-una naman na ikaon. Hanggang gusto ka, ginamos. Lagi mo, namalakad kaan. Ha? Malakad ng bata. Malakad ng kaan guys. Tayo saging. Ado laman, tubuhin ka. Ito nga. Kuya Gael. Kuya Gael, guys.